Hi guys, good evening. Gabi na pud guys. Suman ako pa mo sa tong tanom. Dayon mapapipag humana mo og pamainit tag-inom ko og tabliya. Unya ang gi-order na ko nga tabliya, wala pa na kuan sa kong bana kay nahutdan daw og stock ang iyahang boss sa sunod semana pa daw naa. Dayon nag-andam na ko sa mong dalunon kay maadto mi unya sa tuburan. Maligya ko dito. Kaning sapatos dalon ni dito pangitaan ako ni og sudlanan kay bisag malimtan gamiton na sa itong barkada na mo nga sundalo guys. Kay nagkuan man siya ana nga dalon daw. So ato isulod og sila pindaan para dili malimtan kay malimtan unya isulod ato sa nibutang atong cellphone diha. Mga guys, sulod na pinidaan kay para ready na. Uy! Magingon ani ra ko. Mag-ilis lang ko sa nina kay kung sa nina kay kuan kanang buslot. Ready na pagkahuman. Hanap ko si boss nga. May isulod na imong 100 may ay. Mula ko naman tatad-taod. Mag-ilis ako. Ay, mutik sa day kong basilya kung naaba siya sa ikuan. Sa soberan. Nakauli na baka ito siya. Dili sa ta guys, kay wala pa ko katik sa ako sa among amiga guys, kay nga mong gusto siya ganina nga naa sila kaning kuan kanang emergency meeting sa Ulakan. Motong wa ka. Wala mi ka dayon ka ganyan nakatulog pug ko guys. Uy lami kay kung tulog guys kay basta na ako ibation kung lawas guys kay maghigda ko to makatulog ra mang kuana motong natulog sa gayo kog lipstick may bida puti ang paras kong lips may. Muspi akong kuan guys. Nag-ina magkukuha. Ano naman ako nagkamot akong lipstick. Di man ako ano ang kibaga kaya. Guys. Hindi na pula na atong lips. Dayon mag-ilis ako guys. Ay, mo lagi na. Uy, ako palaging tiksan si Basilio lagi. Stoy! Ano mo? Mabunalan karon sabaan kay mo ha. Mingaw kay imong sala guys kay amo ang may ang katong isa ka TV may ibutang na lang to diri may kay mulantaw manggihapon ko ato may wala ka may. Kay bisag maihian ni Dagul ba mosulod ra ba na si Dagul diha? Lantaw manggihapon ko ato kung naka sa work ato man akong kuanon para di na ako makasaasa sa TV. Para kung kuaon kana na lang kuan. Ako sang trapuhan ng kanang kuan. Kasi mag-spray ko dito. Maigo sa spray. Pabutan ako niya ang TV diri sa sala guys. Kung ara sa kwarto na tambay niya. Magkidlat-kidlat siya guys. Pwede ra mangyapon ta mulantaw. Pero magkidlat-kidlat siya kung ako makalantaw ko ato si Banana. Kay dili siya mulantaw. Arte kaayo. Pwede ra manggod. Magamit ra manggod. Na guys oh. Mana? Trapuan ako daan. Ngit-ngit man di ay. Itrapuan ako daan kay para dili abog. Ang gatong sa kuan sa katong isa ka box nga gamay gibutang nako didto okay di man to magamit. Nara guys gibutang ng TV dili. Kailangan kita nawon lay TV. Atong tusukanan ni. Adi. Nara, ano mo? Nara guys, nangutang ng isa ka TV guys. Mag-order ko otro atong kuan may box katong
katong dili ingon ana o katong latest ba kay kuan baraton naman gud nga box mo nang di siguro makakuha og kuan. Pero ang pinaka the best gid guys kanang mopalit ta og TV nga Android kay para mo automatic nag-connect sa amo ang internet. Imong na Android ang mga TV gipalitan na namo atong box nga kuan ba Android nga box. Mao tong kuan. Mag-ilis ako guys ha. Man ako gilis guys. Ako rang gibalik akong sanina guys kay bag-o naman ko ning laba. Di na ko magsigig pangukay guys kay ano mangukay ko ang ako ang mga kuan mga bungkag na pud unsay makuot maori suoton oy bahalang ningon sila magbalik-balik ang ako ang gisuot oy da mao man gyapon ng suota. Maadto na meron guys iyag puno sa kalungan na ko ng TV dire. Di para magkauli tag sayo. Diri nagsalida guys, manang mingaw kay mong sala. Basta diri mi sa kwarto maglantog TV, mamingaw gina mong sala kay naraman mi diri magpundo. Palong na nako guys. Kay maadto na meron kagtaod. Napakay Jill. Para ugma. Para di na ko magawas-gawas ugma sayo. Nangita ko 5 na 5 animal. Ha, naisip din ikaw sa palagin mo. Logan wala man gud. Cinco dia. Ano, 5? Oh, gilaan ginako duha raman. Ano? 5 din na. Piso man ni. Magpalit tag igmay para ugma nimo man. Dari na lang akong 50 eh. Aman tayo mong pitaka nga gamay. Masa ko ato. Dili na ako tagibatan. Wala di rao sa kuan. Ana ako. Gamit talaga po na akong kwarta guys. Sabi ko bero no sa Itso 21 patay ko ano. Kung nakalaog pa lang ganina. Sulbad untang problema. Palit na nga ako ng itlog. Pagkasulina pa ko ga. Kuhaan na lang tong kuan may. Wala na dito gasolina. Ay ita guys. Ang ganin ay mga sensiyo. Balik na nato na. Kape, napakay kape. Kuha ko para palit gel. Balik na to ning ubang sisiyo diri kay may na lang ni Chris naput-puot na wala na di kwarta. CCTV. Wala lang eh. Ita. Don? Makikita raman po dito lang base ay na lang. Dili kay kung wala internet wala dili na po dito ng internet ana lang na. Kay para malili na tong balay. Ina na namo ibton ang internet guys kay para monitor na mong balay daari kay wala kami. Muna ni atong dalonon guys, atong iandam. Lotion. Sabon nagdalag. Nagbiling kog isa ka lotion katong kuan ga. Na. A few moments later. Na
Naabot na mi guys, gikan mig merkado, namalit mi og isda sa mundogi og sudan sad namo guys kay. Sige ra mig itlog ani guys. Nara ang sudan sa tong dogi, nagpalit ra ko og 1 ka kilo kay mahal ting isda guys. Mahal man gyapon isda karon nga butang ito. Wala naman untay bagyo, dapat barato na nila. Yara atong isda guys nga yellowfin giprito. Kani kalamungay na ni partner. Nakuha taog kuan tinais isda. Ara guys, atong isda guys. Depend po kayo na itong mga amigo sa ubos ron. Kaya nana po yung mga tinais sa isda. Yung mga ilahang nanahan. Hugas diretso guys. Ara, dagko ang isda guys. O tag 80 ang kilo ani guys. Usay, tagkuan ramang kilo ani. Tag 50, 40, 30 ana. Ang pagkaon ana. Wakwak! Asa man kagikan day? Hala, ang pills ana. Day, man ka nagbuwag day. Wala rubak. Ay, kaon sa kaaka. Yung the pills. Yung na akong pills sa wakwak guys. Yung ni kainom, karon pa. Wakwak oh! Karon pa kakauli. Asa may kagikan ha? Ka na maili. Ka na maili ha. Ani oh. Ano to yung kanon? Sirop. Ay! Sirop. Yung pagkaon ni Wako. Ay, wala usar. Ito butang. Continue ta diri sa sudan sa kong mga dogi. Ayog la ka wakwak ha kay magkaon yag luto ning kuan. O dagko ang tamban guys. Stoy. O karon. Muna ikaw sige kag bukbukon na ng pagkasirok nimo ba. Modia. 1 ka kilo lang gipalit guys kay nag-budget ta guys kay layo pa ang sweldo. Wala ra po ko nagpalit kung dagan kay nga para sa mua guys. Nagpalit ra po ko gamay. Palit ra ko tunga sa kilo kay para ra sa mua. Kay mahurot pila ra pag atong merkado Mahurot man na. Naman po yung merkado di sa ibabaw sa mua guys, doon ra kay di ari, galing lang, mahal sila. Iprinsya yung kayo ilang presyo, kaysa maato yung kasi merkado sa ubos. Kaya kung sa ubos dito, barato dito kung boto na naon. Mahal naman ganay ng 80, unsa na lang ka dito mo palit dito sa mua, dili na 80 ang presyo ana, murag 120 na ana. Mahal sila. Wakwak, mula ka wakwak, kay mukaon pa ka. Okay, pag uli ni wakwak guys, wala ka ulit isang adlaw na po. Katong itom na ko maninin. Guys. Sobra kay kayo ang atong pinirito. Pahinaya na to. Hoy!
ba yung pinasusin eh? Guys. Unsa? Guys ko. Kapit na ta mahumam guys. Kanina guys nang laba pugpo guys. Ano na kung laba among bulingon guys kay. Perminti na po may diri walay agas. Matong. Laba kog anam-anam. Dagko atong isda. Ang napalit. Ato swak-wak. Di siya mukaon. Kanang luto yung mulat. Balihon na to itong isda guys. Okay. Luto na. Ayan guys. Ay, wala pa di ay. Maluto na. Tapos dyan natin gamay. Ang atong malunggay maluto na. Naman na suksok man kadiha. Ang suksok si George guys kay awards kung iring. Ikaw man ani timplahan dayon eh. Ay, Diyos ko Lord, pag-abot na mo ganina. Gabog no among mga dugi, murag mga nabuang. Ay, ambot na lang. Tabangan nila si George guys, luik si George. Kani manggod pa si George, manggod pa to say magpabida-bida manggod. Kaya balong bago pa siya di ari, pila pa lang kabulan siya dire. Magpabida-bida, di ang katong mga karaan ng mga dugi, mga suko, magsilos. Tabangan siya bugno. Ato pag itugbog no to kung dako nga iro nga si George, impas oy. Na. Pabida-bida man, bugnuan. Tabangan tulo ka buok. Mobe na si Dagol guys, ginam mo na pagawson kay Ginoo ko magbugno perting kuan na luoy at tabangan sa nila. Anang. Ay nako, na lang.
guys. Ato sa hugasan. Banggera para di manimaho. Lansa. Hindi ng agas may. Puno ang CR may? Okay, padulong na sa palong ang agas. Agat mo, kaya God. Hindi na mahugasan sa kuan. Ang isa. Nakanan. Wala man na. Ang saan ng bulak kan? Wala ng bulak. Kung mag-bukita na. Diba na? Oo, biyak mo rin. Gidaya kay mamukbukan na puti karon day. Ako di makabukbuk nino ah. Bukas ito na ako. Gara na ko ha. Napita na loto atong kuan guys. Ato ang pinirito. Ato na yung ikuli. Ato ang inununan. Dara guys. Timplahanan na lang ni guys. Dagan na po dagan sa kilo guys. Wala mo siyang kinikiga mo. Naman kuan oh. Kalimingay. Butang dito. Mana na dito. Ano yung pala? Ima, malinta na po na yung ilong ha. Wala ka bato. Karoon nag-ima. Pano sayang kayong gasol. Aman to ka nag-ibriyan mo? Mm. Ano ito? Hindi nakikita ka. Anong bunting din? Ahap ng bunting.
Labar ko sa kanal. Uy, ita dito. Biyate! Sabak kayo ba? Mga buang. Sabak ka ha? Para bakit sala na ko? Ano aka? Diyan. Wala, nag-usik-usik naman ang tuyo nito. Hindi man ako pagkaon. Nahimong asin. Wala na ang tuyo guys. Naunsa na ni guys. Nahimong asin guys. Matang sa sulanan kay masayang ni. Mike! Muli Miki. Butangan pagtubig ba? Ano ba? Pait ko ang gusto ka ng parat kaayo. Nag-asin siya ay butangan siguro po nag-asin kay mag-asin na siya mapunong dugo. Awan niya. Ay. Luto ng buwan na.
Mana kog pirito guys, ang atong ko anong ba? Ako ni labat ang kapit eh. Uno na pod guys, hinahinay na yung agas ko. Pwede deh. Tangan na to og ilimnon ang atong kuan guys. Tubig ni ato ang blue nga galon kay ugma ani sigurado wa na po ni agas. Imbis nga nalipay na may atong tubig nga gaagas na pirme. Mao ni problema diri guys, paagason ka og taga-adlaw mga pila ka adlaw pagkahuman ang pag makuan na ang ilahapong kuan pod. Ang ilapong ibalos kana kung wala na koy agas o pila ka adlaw nga sila. Nya ang bil maura gihapon dugto kayo. Nao hinay ng agas o padulong man ni sa palong. Natuan na lang kalamong ganyan mo? Mag-inom taog bayabas guys kay paraon niya ang una hala lagi oras sa usap kita mag-alas 9 nung lakaw may ganina mga alas 6 man to kapin yung guys alas 9 naman ay kapin ay sabi hapit na alas 9 ng taog, herbal, bayabas o sabana. Nyon, sa may ingon mayula? Unsa nga bugas? Sa silingan ba itong kuan kay gatong gani sa regalo ato? Ano mong ginatong nigugas atong mga hugason guys kay ngano pag walay agas wala jud agas ito naman yung tubig daan sa gawas guys kay balag gid may ang agas diri pag mawala ni siya wala gid
5. 5. Naasa to ang taas. Kaya mga ano rin ni. Labaw na to ning trapo guys. Kay oni atong itrapo sa tong human na to hinugasan nga mga baso o plato. Kutsara, kinahanglan yun ni siya limpyo permi. Atong labahan mitras na apay agas. Kay para ugma, buga na siya. Stoy! Ikaw karon George ha? Kanang pagkasirok ni mo ron. Ato na rin ihalay para ugma-uga na ni siya. Diyan sa na siya ihalay. Kani ato ni labahan. Nya, di pa man ako malimpyahon ang gas rinse guys eh. Berti pa man ang inita kadi man taga galuto karon gaprito gaon-on. So, pag ina malimpyuhan ako guys kay ina ko na maapas og limpyo karon. Butang sa natong toyo diya guys kay parating punuan magtulo na dito sa ibabaw. Ambere ko ng baso ni Rosel diya kay paano na hugasan. Kanang baso niya ang butangan ng tubig. Ang iyang butangan ng tubig kuha apot para masudlan no kuan. Idala dato nimo ang kuan trapo kay magtulo-tulo butangan ako nig tubig. Asa ni? Kani? Ako ni dala. Oh yeah. Ano yun? Ang atong edible guys, nagpalit na lang pug ugas kay dita pwede mo tag edible di ari guys. Kinahanglan tag edible perme. Kay tagalihok edible. Unang kinahanglan puno gyud ni perme atong butangan at sudan atong butangan nag edible. Dagay, kulat ang tag mapa ng atong inunan sa atong dogi ang sudan nga maluto. So bye everyone, diri ra tataman guys. Salamat kaayo sa ako ang mga solid supporters, sa ako mga subscribers. Thank you so much sa inyong paglantaw sa mga vlog ug sa inyong pag-like ug share. Thank you so much ug amping tang tanan guys. I love you all. God bless. Bye everyone.